morning! Welcome back again sa mong channel, guys. Kin and Kin Family Vlog. Mahaw tanin, Jo. Sa Jo, may pamahaw si Kin Kin, guys. Kaya magbrigada mi ato sa eskwelahan. Kaim na yung Milo, Kim. So, mahaw mig sa Jo ni Kin Kin, guys. Kaya mahaw kami sa school. Magbrigada mi kaya isang palis. Mag-orientation pag ko sa high school. Pastilang ginoo ko. Mag-orientation mga parents. So, busy ka Jo kamang adlaw ron, guys. Perting, busy ha Jo ka Jo. So, mahaw tanin, Jo, guys. May isda dia sa lang kabuok bilhin. Mahaw tanin Jo. Anta kay madon nang madon ni hagbas na to sagbot bang putol kay basin jagway kaon na. Hindi mapiangan rag sagbot. Andam na daan sa imong kantin sundang. Kim. Wow, lami oy. Okay, inom na la. Inom Milo la. Dahil namin Kin sa eskwelahan, guys. Kami brigada namin. Naghuwat kami sa isang maestra. Pamandaris Ma'am Joy. Dahil na nagmawer, guys. So. Dahil namin sa una, guys. Magduwa-duwa. Mga bata pa. Dahil namin po nag-elementary. Dito na may iring nagdagandagan. Sa iring nagdagandagan to, guys. Hindi na ba kami nagdagandagan ka naman? Nara ko magbrigada, guys. Ituluan ko ni Ma'am. Tiwasan na rin sa gibo. Hait guys, hait ka Jo. Kaming doa Kin Kin. Kasi pa-video Kin Kin kan kaya maghakot sa Kin Kin ron. Pagbut. Kung bati inahan. Diyan palis guys, orientation na po sa high school. Kuya Gail. So, ato na pagkuda to. Dari, marubuntag. Aban, pagkunin mo dito, ma. Ito, si Kuya Gael, lapad. Ako na pibilin. Manakin, kamukin, kumbate, dyan mo gusto lakin, ha? Alas mamang kita pa, always mo, gaya dito. Yes, no? Kumbate inahan. Guys, bata inahan kay mga sunod buwan, mga apply na ko para gawas, guys. Bitaw. Narbaho na ko para gawas, guys, kay agang gasto nilang kuya pa eskwela. So, bitaw, guys. Nahanaan sana magmaago. Sabutan pa naman ni Papa Gabriel o sa amang kuan, guys, kaya nasabot na lagi ni. Apply ko para gawas. Para kuan. Para huwag maas matikiting. Kumbate inahan. Guys, mo na yan sa hato ni Kuya Kin Kin. Unang kaming duha mo ining brigada, si Kuya Kin Kin may tighakot, ako may tigguna kay Kin Kin maghakot dari, guys, sagbot. Asa ni butang? Oh, tapos bagdagos ko ang compost pit. May lang compost pit to dadto, guys. To. Ang compost pit to dadto. Ato na mo ipanglabog unsa ag sagbot. Si Kuya Kin Kin may manglabog. Kauwanan, ginuko kauwanan ang kalibutan. Pastilan. Na, guys, arang bagakasog dagum. Oo po. Bati guys, rin all time kung bati inahan. One. Taliksik na, guys. Kapit ta ka mahuman, ma? Magdali na tayo natin na natuman na. Pagka mapunta sa true. Naray na po ng gunahan, guys. Kano man naman ko na tukag bus. Naray na po ng gunahan. Pati mama. Naray no shine. Init na po, guys. Imbis ganihan o ganihan ga. Taligsik karon init na po. Wala na yung climate change. Pastang life, climate change. Climate change. Karang brindahan na yung mga po. Pandong, yung pandong. Hindi, gani ha, taligsik karon init na po. Gani ni guys, basta natay mga estudyante kumbati. Ay natay mga anak kumbati. Agang nanay guys, sa gibrigidahan, nagisang apo. Hala guys, sarang tahimus ka, Juri, ala. Napatay nga ni Bi? Naa. Bye? Hmm. Nadi ay. Nagaba nang kon lang to.
Oh, dala guys, silo na. Nabuwak. Sama. Para may mga anak ko si itong bati bitaw si. Sa una guys kay wa man ni ingani brigada karon ra man ni. Sa una wa jud. Masuk gani guys kana anak ko ikauban ya. Nagipandong may kay ganiha nagbeuneg karon nag-init na pud. Pastilan ginoo. Moro delikado guys kay ug na manok pa makapuk daw. Okay. Guys sila kuya Kinkin moy maghakot sa mga sagbot. Lang duha jang classmate to ah. O, daghan namin nagbrigada na rin ya, mga kauban. Lakaw Ken, sila kuya Ken maghakot na rin guys sa mga kinuan, itong mga ginuna, sila maghakot na na. Isang classmate. Umbati Ken, kaya rong hapdira ta. 11:30 pwede na siguro. Lagi, pwede na tamang uli 11:30. Nantatad guys, mga 11:30, manguli namin, kaya duha man mi, naming duha sa kuya Ken. Kumbatikin. Pero mahuman na yatang brigadahan. Labag na sila guys. Nasi ka na ikipi. Kumbati. Hanggang kumbati pa na guys. Dato lang sa kuya kipi no, bawa makusundan. Dara lang ka sa kipi ti dia. Na dapat kipi. Dapat labo. Guys, ang naghana ka jud kipi, so kinahanglan jud na magsundang. Kau. Oh, very good. Nahinlo na jud dara kay manggigunahan, guys. Umbatikin. 4:30 mag-reach sibaw ni. Sila dara nang hakot. Hinlo na, guys. Siligan na lamag madijut. Dere pispan dare, unsa pay suda ni baki. May isda baki na lamay ipang sud. Ay water lily to. Dari na lamay imong tiwason. Kari na laman sa wilas. Kanina tino mo wilas no. Kani lamay imong tiwason nan dari guys. Daghang kipi. Yate sa nang og kipi. Sakit ko mo baroy. Adi Madaning kipi mo hawiran oy. Di lagi sakit. Yang kanais lagi ni buwakat eh. No. Oo. Ang ka-cute. Gusto may Guys, isa sirong sanga mga jukudan ni. Ay guys. Panisan nga po di mga jud. Lagi. Kuan naman ni. Anong kanais ka buwak guys. Oh. Mga jukudan ni digit guys. Kay hangita ng matusbay, magbanggi ko ni duha ka sanga. Ya. Pwede mo magbanggi. Lagi magbanggi ko ni duha ka sanga guys. Ya. Dara pilo ang kabiyo kadugbuak guys ti kipi na tay. Yan po kayo nang. Aday ano nga. Stop. Ano? Rabi kipi guys, ara sa kita manguan manana. Guys, manghakot tamis among mga ginuna. Medyo na mga human na. Muli na mi. Manami guys. Manami brigada. Oh, lasa na lang labagan guys. Very good ang mga kuyas eh. Kumbati mga kuya. Nahuman na may brigada guys. Sumuoto na mi dato karon makapirma mis kana attendance nga nahuman na may brigada. So to na. Kaya isang palis mo to pa ko sa eskwelahan kay mag-orientation na pagkos grade 7. Ingani ka busy hang adlaw. Pastilan. Busy kada adlaw guys. Busy way pagka-mayor. Papas na nagbuwak. Ko man diya. Gumamila nga puti. Kaliwat ka gumamila nga puti guys. Para ba naghana ka dung ruso. Nice. Fish pan guys. Maway sa baki. Bati sa dan eh. Madyo na to kay kuana na guys. Mawiran. Dari ras mga sud sa mga garden dari kuan mo yung manggunahan. At to mawiran raguban. Kaya guys, ara lami ag lang kapadas guys tiya. Oh, naikagad ko lami at salon to. Hindi baka mga judan ni. Oh, pirma na mi dato kuan guys. Attendance nga pag mga tuod nga nahuman na mig brigada sa eskwelahan. Human na mig brigada guys. Dadi na certificate dia. Certificate pag matuod nga nahuman na mig brigada. So guys, sama na ni hatag sa teacher ni Kinkin. Kaso what yes ma'am? Way abri agrom la Kim guys to. Importante guys, human na mig brigada. Ada ko certificate amara na idadaan guys ini kalunis. Nagsugod silang klase ni Kinkin kani. Amo na mangipakita nga
Nahumanas kin og brigada. Tabang taos kay kin kumbati kin kay eskwela man. Nakanay sa buwak guys area. Wow, ang kabiyog buwak na all. Ha? Yung takatikang dari. Paginay kay na bay sundang. Naluod sa kazog kuan kay sa pau anay atop stilan. Nakuha na po ng picture ni Kuya Gail guys pag graduation ni dia. Oh. Yan na guys, picture ni Kuya Gail. Ha? Gapuhan Kuya Gail no. Hi guys. Dali ara panahon oy, na koy high school, stilan. Abot na Miss Bay guys. Nagutan si Papa Gabriel dia. Sinanuban nga gulay. Ano guys. Sikwa okra, batong, maura gud ni mang gulay guys. Og kubasa. Lubi. Tinunuan. Minuto na meron tatad guys, kay mabalik na pagko sa eskwelahan, aray na pagko sa high school, mag-orientation na pagko sa grade 7. O at least na human nagbrigada, human na pod, human pa dong adlaw og orientation. So mangandam na pagko para sa klasihan Lunes. Nga paring kung ano rin ilang mga gamit. Notebook ni Kuya Kinkin kung paring upat ka buok. Unsa may bawa na pod na hadari yan sa pila ka buok dari kinahanglan ng Kuya Gail. Murag ban paper jay daghan dari sa high school. Tagay ta sa tanda guys. Guys, doon ako sa eskwelahan guys, high school, hinas Kuya Gail. So, nangita na ko sang room sa Rose, kaya nabalhin na yung sang room. Sa ako naman good guys, dana ag Rose, dana na. Karunuan na, bawa sa nag-Rose, dapit dan. Lahi naman ka sa eskwelahan guys, sa unas kami, kaya di man ingani. Stilan, na magkausaban. Dana sa una guys, among tamadana, dana. Na may daghanda ng nangka. Anak mi dana sa una, kurong babit, kumbabit sa mga nangka. Kung mangita ko sa room sa ganda mo tong room sa una sa Rose. Dato ang room sa una guys, orchid dato. Kanang na green bitaw na inahabag-habag ka to. Ato ko dato sa una guys, orchid. Nja, ang Rose, nangita ko sa room sa Rose kay lahi na. Asa na naidapitan ni. Sa una kay aram manila ka kasong playground karon kay kana ba ni? Kakahuda naman. Dan playground naman dani guys. Kay numdum ko sa una na apil ko glumbag dagan dani na. Kanunay guys ko first runner up kay tagas magtiil na tay panglakang. Ani guys, kinamnam nga ko sang kuanda ni plaza sa una guys. Karon daghan na nagkahoy. Grabe uy. Sa una hinlo ra man ni danhi kaazo. Masimbahan na rin high school guys. Miss Alicia. So di ana miss sa ATVHS. Mangita sa kus room sa Rose. Ko baw ka sa dapit tag Rose dani. Dako na jud kalahian guys no. Kaya pa man ni sa una kani mga kani wa pa ni. Didto mamanto didto tanan didto dari didto pa didto mga room. To mga room sa una didto. Tapos pastilan dali ara sa dagto guys no. Dari wa pa na karon ana pastilan anay lubi. Mukop. Hoy. Ani ba ni sira ka na mag-imo? Pastilan. Guys, mangita ko dari sa Rose. Then ako sa room nila skin Kuya Gail guys sa Rose. Mani sang room ni Kuya Gail lani na sa Rose. Moni ako an guys kaning room ni Kuya karon nabalhin na di ay kay. Si kanyar apitong ni sa una guys. Danas tamang tapad first year ko an orchid mo yung room dalas tapad karon di na dari ang room las Kuya nagbalhin na di ng room pastilan. Mani lang room ni Kuya guys kanina. Muna ilang room sa grade 7 Rose. Muna siya. Hi guys. All parents orientation. Karon. Muna ilang room. Kuya Gail guys. Ay na siguro tapit si Kuya Gail kay naghanap mo din nila. Uy. Okay ba nilang CR? Apitong ni siya guys sa una sa kami pa'y nakuan. Kalak. Oh, na day CR guys there. What pa may sir? Okay, mo magkuha ng sir dari guys. Orient. Kaya nagpo mga parents sa grade 7. Sa 7 ni tanan guys. Nanang bisihag gate. Mag-gate nila. Ang karaan nga gate. Ano sa advisor nila Kuya guys.
Sir Dublin. Mga guys, kompleto ng mga parents. Grade 7 Rose, muna yung room temporarily. Taman, September, September first week na siguro, hindi namin mga tago-fix kasi dapat kamamahal sa pabuha na nasa taliwa, wala yung room diyan, natulak ako. Tanan natin yung side, muna yung room sa grade 7 Rose. Okay. Kuman ang mga rooms na may mga atong, so na siya, balik na nato. Guys, mahuman na may orientation. So guys, kaya nasa may ipangutan ng sir. Dala ko sa bahay guys. Nga tanin dyan ah. Tinangag na mais. Human na may orientation guys sa grade 7. Las Kuya Gail. Mga to sila guys. Karong Lunes. Kung sila. Duha gito nga ag klase guys. Lain sa pangbuntag. Lain sa pangpalis. Pangpalis ag klase ni Kuya Gail. So, alas 12 to alas 6 sa hapon ang klase ni Kuya Gail, guys. Muna, maka-prepare dyan na nagkuhan kay alas mudtugod si dyan. Madrapad, guys. Mudtug. Kay luoy ag bata nga matunong sa schedule nga pang buntag. Kay alas 6 sa buntag hantod alas 12. So, madras Kuya Gail kay ato sa dyan alas 12 to alas 6. Dahang schedule. Diyang advisor si Sir Dublin. Aplido taga Hagna. Tagikan. Nasa section Rose. Uy, pangulap kang pang-adlawan ka. Sugod ka buntag, hantod ka hapon, kinkin. Murag hapon guys, agkuan nila. Mas, magdaog mga kuan ay alcohol. Magkuan na padug snacks, tubig. Pwede na pagawasan ng mga bata dito sa ilang klase. Murarapas ka kinkin ang mga kuan gud. Lahat na lang mga subject sa high school. So, dyan na naman mahibawan guys, magsugod na ilang klase, kay kada subject, moingan rag ilang mga, maestro-maestraw, hanay ilang mga pamalitin nga ng mga notebook. So, karong Lunes, padadaan sa nagpapil o bulpin kung sa mga kuano na nila. Kaya dalis isang kuan, sa kuan man, technical drawing man agilang advisor, si Sir Dublin. So, nanay ipang si Sir, ipang isgutan nga, ang sa mga palitin. Huwag na ikahagman, manghuam. So, kukulanay kay sa technical drawing, guys. Mga manipa, kuha ni Sir, short band paper na may band paper si Kuya Gail. Kuya Gail, katong ipadani Ate Josephine, jay band paper. So, kanto, makadanas Kuya na itong mga pila ka buok. Nga, roller, kumpas, o triangles, protractor, pencil, or katong mechanical pencil. Huwag mechanical pencil, pwede raglapis. O katong ay tahal, imong dadaan Kuya. Muna si sa isa ka maestro. Kay technical drawing, lahi man nga subject. Lain pa tong subject sa English, lain tong subject sa math, lain tong subject sa science. So, maghuwat pa mi dato guys. Ugun sa ilang ipang papalit. Puhon. So, na klase. So, maro to guys, sa gamang video rong adlaw sa pagbrigada o sa pag-orientation sa high school. So, kung bati inahan, kay muna natang role. Guys, no? Kinahanglan gazid nga, katagazang gabayan na gatang mga anak, karoon na maabot lagi yung taong grado. Kay, na, pastilan. So, nagkuha na kaniha, guys, nga ag-PSE ni Kuya, kinahanglan makuha. Kaya, di makuha na mo, guys, temporary enroll na siya. Tama na rabad September 1-2. Basta ka na tama na September 1 or 2 ag deadline sa ilang kanong sa PSE. So, mag-request na sa kuda ni PSE, guys. Ato ko na tos ka ng kuan. Nagiingan si Sir atos nagbilaran kaso lajo mampud. Hari na lang ako dari guys magkuan manguntak na lang ko dari kinsa tong nag-online og kuan sa PSE. Kaya ang kuan si Kuya Gail. Kay di man siya makate sa ilang eskwelahan, di siya maka-take og exam og di makahatag sa isang PSE. Di maka si Kuya Gail. Paningkamutan na guys nga makakuha mig PSE sa di pa mo abot ng pizza nga September 1 or 2. Mara to guys, agamong video rong adlaw. Ug salamat sa inyong pag-uban namo guys sa mga kada-adlaw nga videos. I-like ug subscribe ni adto ninyo kalimti pag-like ug subscribe ang mong channel guys. Daghan kadtong salamat sa inyong pag-uban namo. Ug God bless ninyong tanan, God bless nitong tanan. Ug amping mo kanunay. Amping mo kanunay diha guys o sa mga ganit mo karon. God bless you tomorrow guys sa mga another videos. Bye.